bugat na pamahaw, no? Tapusan na ninyo ko sa inyo, lupa ko kung buhat. Malangnoy ako, bro. Tahimik na. So, dili ini para na ito wala diri, para hindi na ito na diri karon. Kung sa mga namati, ison, na ito online. Amen. Atong topic is called The Walking Dead. Amen. Walking Dead. Isa ba nakita nga ng series Walking Dead? Dita, no? Zombie. Amen. Dahil mga tao igsoon nga diin, no? Ay nag-show outwardly appearance igsoon of being righteous. Kanang bitong, ang pinatog, kanang bitong, nagit ng alagat ko sa Ginoo, pero na iba ni Diyos sa tuwa. Gani, na yung mga sinyalis ano, hindi litang ingon nga, kita tanan ko, antay, yung talig. So, na yung mga butang nini nga, kung maigo ka nini, dili ni ingon nga, kada bitong, tungod kay, gusto kang pakaulawan. Pero gusto ka igsoon nga i-convict para mausap. Amen. Diba? Ang tao igsoon gusto nga, diba kung maghusay mo sa barangay, nakikibuhat na si Piat, no? Imo bang unsa, no? Pagabot mo dito, dili mo namingon ng kapitan sa imuha, di mo namingon nga istoryahan ko itong mga butang, ay mo wala ilabot, sana nung ipatawag ka. No, ito yung ipatawag ka, mo ito yung concern. Dili para pakulawan ka, o dili para mahusay, para maingon to, pastar igsoon. Muna yung katuyuan igsoon, anong makabatit at mga inaning mga butanga, no? Bukat. Usa ka butang igsoon, gadiin na tumabasa dira sa Mateo 6:26-26, ingon dito nga, ingon pulo sa Ginoo, what do you benefit if you gain the whole world and lose your own soul? Uli si Juan ng Amen. Usay may mga benepisyo, usay may makuha sa tao, kung iya makuha tipo kalibutan, apan malaglag yung kaugalingong kalag. Useless. Amen. Useless. Ang kaning issue sa kaluwasan ng igsoon, dili siya usa ka side note igsoon. No, kanang eternal salvation, this is not a side note. This is not something igsoon that we just kanang bitaw lakbit-lakbitan lang. Mo ni sentro dapat sa ato ang igsoon pagpangalagad. Kung foundational ni ang mga butang, anong hinanglan yun ta makabalong kita, adun na ba'y kaluwasan higala igsoon. Noon ingon si Pablo igsoon sa simbahan dito sa Corinto, mingon siya dito sa ikaduhang Corinto 13:5 igsoon, mingon siya dito nga susiha hugmi ang imong kaugalingon aron makapagtino ka kung nagkinabuhi baka mo diha sa pagtuo. May balo ka mo na si Kristo Jesus anak ninyo gawas po nagpakyas kayo ka mo. Subot ipasabot igsoon i-search niyo mo is imo bang ganang susiyon nimo imong kaugalingon kung ikaw gitinaw pa nito kung ikaw ano na ba kay kaluwasan igsoon. Di ba sino Walking Dead ka? Basi zombie kay igsoon. Sumodin na itong kinanglan na check upon sa kaugalingon sa mas kung ingon igsoon nagkuha yata ka warning nga di gani para ikon ka. Para mausap ka. Amen. Gani ako yung mga butang ani nga ako gina-reflect igsoon sa akong kaugalingon. O dili nga bitaw kana bitaw mga tao bitaw nga naga-profess no naga-mantala nga Kristohanon magtotoo. Apan kinahanglan ni igsoon nga natay atong pagkawon ng atong may katulog na spiritual na kondisyon. Amen. Ikaduha, unang-una nga butang igsoon, kimailan, unsini ka po, atong paspasan. Unsini? Atong paspasan. Unang nga butang igsoon, nga, diin, kanang imong may ruwang, kung zombie ba kang dili, unang igsoon, kimailan na zombie ka, wala kay tinudanay nga, ingon ito, kagutong igsoon para sa pulong sa Ginoo. You have no real hunger for the Word of God. Wala kay dili ka kadapit ang gutom sa pulong sa Ginoo. Kung binigay igsoon dili gani katakam-takam para sa imo, dili gani siya food para sa imo, dili gani siya palatable para sa imo, dili gani siya delectable para sa imo, dili gani siya delicious
para sa imong igsoon, wala kay craving, mamati sa pulong sa Ginoo higala igsoon, then ingon dito, doon ako kay question mark sa imong ulo igsoon nagpadayag. No? Mingon na pulong sa Ginoo sa unang Pedro, dos igsoon, ingon ang 1 Peter chapter 2 verse 2, ingon dito nga, sama sa mga bata nga masuso, nangandoy kamo sa lunsay gatas ng espirituhanon aron sa inyong pag-inom niini, mutubo kamo ngadto sa kaluwasan. Buti pasabot ang bata iso na bagong nataw niya sa kinirian, mo crave din siya, kaya na word na crave igsoon, no? Crave for milk. Nandun siya pagkagusto sa pulong igsoon, sa lunsay na pulong ng mga gatas igsoon niya. Hindi ako modili, dapat bata ang modili, matutoy. Wala. No, wala ang yun, igsoon. Tutoy yun. Kung ang bata, igsoon, dili mo tutoy, basi nung dili na bata. Basi nung tiyanak na igsoon. Ganun, ang born again igsoon, na tao sa ganyarian, mamatig pulong, dili nila ningon na, grabe na, kung ganun mamatig pulong. Mungkin nangyay mo karoon na rin para mamati. Mukaki yung mong klingon rin son. Nangyay ka para mamati. Buti nagpasabot lang son nga gusto kang mamati sa pulong sa Ginoo. Kaya kung di ka ganang mamati son, kasi di ka bata. Tanda ka. No? May appetite, ikaduha ison. Your prayer life is practically non-existent. Kung wala kay prayer life, huwag kagampo sa buntag, huwag kagampo sa inikao ni mo, huwag kagampo ikson sa inikatulog ni mo. Huwag yun practically non-existent. Kada pa nga pagampo ni mo, kadang hapit ka maligsan, ayaw kami yung Diyos ko. Thank you, iway mo ako. Naibaltihan ang pamilya, Lord. Kada bang wala kay kanang komunikasyon ba? Ingon ang 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 atong basahon ni galang igsoon. Una Tesalonico 5 verse 15. So, pag-ampo sa tanang panahon, no? Never stop praying. Ingon ang inaibira, no? No? Pray without ceasing. No? Pag-ampo bisag wala si ceasing. Pray without ceasing. Buti pasabot ayaw undang sa pag-ampo igalang igsoon. Kaya kung wala kang ampo, buti pasabot wala kang communication igsoon. No? Ang tao igsoon nga luwas naging constant nga komunikasyon igsoon sa Ginoo. Nay relasyon sa Ginoo. Ang tao nga luwas igsoon adto may relasyon, ang relasyon dili mag-survive kung wala komunikasyon. Amen. Amen. Kung wala kay pagampo igsoon literally imong ingon ng goglingon lang. No, pwede ba igsoon nga kita ang bibili sa mga malaki dre, malaki nga tangan. Amen. Tangan good. Sorry sa word. Ang malaking soon, sa dihan nga, uyab na siya, mga sulton gani. Di na may sugot ako ni mo bay. Di ba? Mag-communicate yung kay Igsoon, imog yung istoryahon, imog yung i-message, no? Sa may gusto ni Morgan, no? Sa may imong mga, imong mga ganahan, no? Kaya ka. Tingnan na, no? Na-communication. Calling always. No, magtawag ka na siya, bahala pag nalimbang, no, CR ba? Magtawag na. No? Kanang tulong ka oras sila, mura na tulong ka minuto. No, kaya istorya tulong, nanginit ang cellphone, ang cellphone, ang nalunggan. Oh, wala pakialam sa radiation, igsoon. Ano man, umaan man. Ano bitong wala kay tawag-tawag sa Ginoo, ano wala bitong kay prayer life, ito, wa ka kanay gugma Ginoo, igsoon. Ano man, Ginoo ka kanay gugma. Wala ka, no, perhaps igsoon. Wala kay connection sa Ginoo. Wala na establish ang imong connection from the start. Amen. Ikadua, ay katuloy igsoon. You are not bothered by the world's entertainment. Kisa man dali nga kanay ito magtanaw bitaw ka maglawayan ko. So may sandahan lawayan ko ani. No? Kada bang wala bitaw kay kuan bitaw kana bitaw wala kay paki kung ma-offend mong Ginoo. Is it igsoon?
Kung dili ka mabother igsoon sa sensitive nga butang na maka-offend sa Ginoo, then perhaps igsoon, no? Walking dead ka igsoon, but perhaps zombie din ka igsoon. Ingon na pulong sa Ginoo igsoon 1 John chapter 2 verse 15. No? Ayaw ninyo igugma ang kalibutan o bisan unsa na iyas kalibutan. Kung igugma ninyo ang kalibutan, wala ka muna igugma sa amahan. No? Yung padurin nga, ayaw ninyo igugma ang kalibutan o bisan unsa na iyas kalibutan. Kung igugma ninyo ang kalibutan, wala ka muna igugma sa amahan. O di pa sa mga tigalay, so, sa may entertainment ko sa garang ato, di ba kung cellphone? Imagine na ison. 5% na lang yung kuwan, imong battery, kaya pagka mo makakadalag charger. So may bation mo, di ba, na 2% na lang, mura po kang bukinap, 2% na lang. Mataranta ka pa itag charger. No? Kumusta man ang tungkuan, nanabata kung kasi wala akong kapre ganina. Wala akong ganina, kontribusyon na ganina, wala akong basa Biblia ganina. Mataranta ba tayo, Ikson? Mataranta ba tayo? Huwag kayo basa-basa. Ganun ba makimemorize na mga kanta, Ikson? Marami ito mga antas kalibutan, mga dance steps kalibutan. Memorize ang versikulo, huwag din ibawat sa isa. Ano natin? John 3:16. Wala na ibawanin mo. You are not bothered. No, when it is kanang bitaw. When we are not bothered, so when we offend the Lord, kinahanglan na magpakapunta. Big warning na Ikson, big red flag na sa to. Ikaw pa, igalang Ikson. We see sin as we see sin. Sana na, ika number 4 yun. Logos number 4. Number 4. Ngayon ko dapat masulat ito. Number 4. Number 4. We make excuses for sinning. No? Ano bitaw? Hindi bitaw ito sa gugalingon. Okay po ko eh. Kumpara ng uban. Nabitaw ato dipinsa ng ato mga sala. Sama sa mga ingon, iksuna, di ito condemn niya. Kasi gibugatan sa pulong karon, gibugatan ka, salamat sa Ginoo. 1 John chapter 3 verse 8, so nagaingon ang 1 John chapter 3 verse 8. Ang mapadayon sa pagpakasala, iya siyawa. Dili ako iingon na. Ang magpadayon sa pagpakasala, iya siyawa, kay ang yawa at nagpakasala man sa sukat pa sa gayon sa sinugdan. Ang hinungdan sa pag-anis anak sa Diyos mao nga pagguba sa buhat sa yawa. Amen. Ang pagpadayon sa pagpakasala igsoon. Kasi makasasala rin. Kasala ba tayo igsoon? Pero dili ta nagapadayon, wa ta galakaw, wa ta kinabuhi igsoon. Wala na to gihimong lifestyle ang pagpakasala. Wala na to gidipinsaan ang pagpakasala higalang igsoon. Wala ka nang ulipas. Wala ka mingon sa maglingon ang sayo ng pagkumpli sa lingwan. Different way. Mas mayo na lang po kaysa ni G. Mabili tayo na naigsoon. No? Kuya, kinabuhi igsoon na dili daw ka na bitong o dili repenta igsoon, dili bitaw palangayo bitaw ka na bitong pagpasaylo sa Ginoo. Mao na ang marka sa kaaway sa imong kinabuhi. Isa ba tayo mga ipasaylo bisan din niya sa tagsaraw. Karena bitaw makita bitaw nga kanang dili na ito ginagawan ba kung nagay tayo kasala magbabatter tayo dito kapag kasaylo musigo tag maayo igsoon kung dili ta makapangay kasaylo konsensyaon kay igsoon ano wala konsensya basi no wala kay konsensya anak ka sa Bibel to purpin ikalima ikaw naging son
You cling to bitterness and unforgiveness. Amen. Kani mo idaghan. No? Kana bitaw dili bitaw ka makaatigo sa pagpasaylo isod. Ug di pug ka makaatigo sa pagtangtay isod sa kapaitan sa imong kasing-kasing. Kana bitaw imong gibalibaran bitaw mo forgive ka sa mga nakasala sa imo ug imong gialaw isod imong gitugtan ang kuan kana bitaw bitterness. Ang pagkapaitan, no, ang imong kuan, ang imong hambin igsoon nga mga kapaitan, nga mo kutkut sa imong kasing-kasing. Kung dili daw, ang dili daw pagkamapinasayloon, igsoon, buti pa sa buwan, yung ka nakasabot sa pinakadako nga pasaylo, ang gihatag sa Ginoo sa imo sa diyang namatay sa krus para sa imo. Amen. Si Kristo naghatag igsoon sa labing dako kayo magpapasaylo. Sabihan kita makasasala pa, di pasaylo tayo. So, Matthew chapter 6 verse 14 to 15, ingon dito, son, kung wala inyo pagpasaylo, kung inyong pasayloon ang nakasala, kaninyo pasaylo, usad ka mo sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Buti pa sa butigal lagi son, nga kung di ito magpasaylo, huwag yung pasaylo kinanglan ka mga pagpapasaylo. Kunya, paso, tabla nga lang niya. Dako mo kasi ko pinsa sa kuha. Nag-abot mo may ka ng kuha ka ng korte. Nag-abot mo may ka ng kasuhay. Kinanaigson. Ano yung pagkitawag o kalaon sa kalibutan, no? Wapot nga ni sa punto na korte, nag-ihahay igson. No? Dipindi. Ano ito may utang nga? Let the Lord take its first. Ano ba ang balaod, magkanang, no, ito, lagi yun ang tayo balaod ng managot. Pero ang kasing-kasing na mention na nagbukat yapon, mo na kinahanglan ni mong hai, wag, iyanlot, igsoon. Kaya kung wag ka naghatag magpapasaylo, buti pa sa wag, yung kakasabot sa pinakadako, pagpasaylo, ibuhat sa imo sa Ginoo. Isa man rin hantod karon na tayo wala ipasaylo. Kaunong higalang igsoon, ino dito, your faith is all talk and no action. Ang imong pagtuos, tama na sa istorya, walay aksyon, walay buhat, ikaw higalang igsoon. No? Ingon pa kung yung katuo ka ni Kristo, niya walay back up igsoon, walay paglakaw sa pagkabalaan, buti pasabot, di na tinood, igsoon na pagko. Kung walay ebidensya igsoon, na ikaw nagsunod sa Ginoo, umang naman kasi magkagalingaw sa Kristohan na igsoon, kinanglan nga ito ng i-check igsoon, ito ang kinabuhi. Kung atong kinabuhi igsoon, murag susama ra, walay kalainan sa tao na wala kailas Ginoo, kung siya manamakat, kung siya nagkinabuhi igsoon. Take the word nagkinabuhi, ha? Nagkinabuhi siya niya sa pagpakasala. Niya ikaw, Kristohan ng igsoon, murag kay kalainan sa inyo, ha? Pati pasabot igsoon basin. Ingon dito, wala ka na change. Because ingon ang pulong sa Ginoo igsoon sa Santiago 2:14, mingon nga, kamasawon, yan, ikan. May igsoon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo maingon siya nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan. Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayon. Buti pasabot igsoon nga kung kita luwas igsoon niya kang Kristo, kinahanglan nga ato ang buhaton igsoon, atong lakwan, atong pagtuo. Amen. Not a genuine working faith. Isa may nagtaw. Ako. Ang nabukol ako. Ikapito, igsoon. Unsi niya ka po. You feel no need for the family of God. No, kanapitaw, ino ito nga. Tuo ka nga Lone Ranger ka. Tuo ka bitaw nga optional na rin. Pwede rin pumusimba, di po pumusimba. Pwede rin bina. Gawas kong nakay ka bang kaagan, igsoon. Hindi ka, nakay ka ng valid excuse, hindi ka kasimba. Na kay mga kakulian sa lawas, that's valid igsoon. Pero kung nakaka sa inyo, ha,
Naglingkod-lingkod na nagulat na kag-oras igsoon. Ano di makamusimba? Amen. Ayun mo ang optional igsoon. Ang imong pag-serve sa Ginoo, simba ko dili. Mingon pa si Lord sa imo, pag ginawaon dili. Dili sa. No, niya kita, ano kita amo. Simba ko dili. Ulan man Lord. Mingon si Lord, ulan lagi, baliw na ko na imong ilong. Kaya ang bagag na nag-aanap lang siwag. Salo ni mo tanang ulan. So, ingon dito yung song nga, we does not treat service, no? Parang tigom sa manini as optional. Huwag ay nakapugong sa tuwa ang COVID igsoon. No? Gather bigyan po ba? May birthday pa. So, kinanglan nga, because it is important igsoon nga, bantay ninyo, bantay dito ninyo. Ang pato, ang yung gusto mo yugan, mga pato, sa? No? Kanang pato, ang gusto mo bayog sa manok, sa nailaing pato, ang bukang hinata, gusto siya. Ayun siguro, kuwanin. Di ba? Sa pato rin. No? Kasagaran sa bayugan, igsoon sa Kristohanon, ang yung kauban Kristohanon. Asan niya makita ang dagang Kristohanon ng tapok? Simbahan sama ni ini. Sa panagtapok kasama ni ini. Ikaguol ni igsoon sa iya kasing-kasing at dili siya katapok. Imagine mo na inyong buwan, inyong iro, nga ninyo palakon, inyong higtan niyo, di magpasubo na siya. Tanaw siya sa uwan ni iro, galayog-layog, no, gadagat, pagtagod. Buol siya. Hindi siya tugtanin mo. Saan po na igsoon na kung ikaw, di ka ka-elusive, mag-uol sabihin mo kasing-kasing. Kaya kung ba sa ito, mayroon ba nga, magsimba ka, yes. Ulan. Diliho. Isang pag-maglinaw, God forbid. Isang pag-ulan, isang baha. Isang pag-yapon ka. Amen. Tungkol kayo natin pagpasalamat sa inyo. Sa bako, Raisa, magsimba ko. Ano man? Wala man nag-agad sa tao, igsoon. Kung guhara, kanina, ulan na may radari, tulong na kubo ka na ako. Magsimba mi, tulong na ko. Anong day? Ano man, because there is a need igsoon that we worship the Lord, there is a need igsoon na mag-fellowship igsoon. Ikaw lang Hebrewan ng 24:5 igsoon at pasawat. Magdinisigay kita sa pagkakita sa gugma sa pagbuhat sa mayo. Dili na to nangon ang batasan sa panagkatigaw sama sa gibuhat sa uban. Magdinisigay nang kita sa labin kay nasayod ka mong hapit ng abot ng adlas pabalik sa Ginoo. Nawa igsoon, ingon na rin na ayaw yung undanga panagtapok igsoon. Ang fellowship ayaw undanga. Sama sa mga analogy atong gidawat sa una, kung ang usa ka kalayo igsoon, ang usa ka sugtong kay kalayo, yun mo nang ibulag dito sa pikas igsoon na wala siya kauban dito. Kadugan palong dito siya. No wonder, usay igsoon, ikaw ikalay igsoon, mawalan ka o kadasi, yan naman. Wala na may takot sa mga kadasi, ikalay igsoon. Wala na may mapikpik sa mga baga. Wala na may encourage sa imo Hindi mong dapat encourage sa imo. Huwag inang kaila, hindi siya salamat kay simpag. Salamat kay simpag kalayo sa kuha. Number 8, igsoon. You are not fighting battle against sin. Nawala niyo pakipatuking imong mga sala. Imo nang gikakus. No? Kung imo dito, Pastor, ang dugay ng Kristohan wala na na-struggle sa sin. Si Pierre igsoon, nag-struggle niya po sa sin. Pero ang pag-struggle niya, mag-iwa pakibatok igsoon. Nung marami ito, kasi pakibatok mo tanaw sa mapildi, kasi makadaog, pildi, daog. Pero ang importante, nakibatok ka. You're trying to resist igsoon by the grace of God.
Walay peace treaty, walay pistok-pistok sa sin. Walay pistok-pistok sa kanang sala igsoon. Sa klaseng sala, walay pistok-pistok kana. Walay internal conflict sa imo igsoon kung dili ka mag-uol igsoon sa sala, kung dili ka mag-greedy igsoon kung makakumit kag sala, dili ka maghilak na imong kinasuluran kung nakay nabuhat na sipyat sa imong isig katao, buti pa sa wala na puyo sa imong walang espiritu. Amen. Ganun naaman sa dara. Nakon sa dara igsoon, buti pa sa siya may kausap sa imo. Galatians chapter 5 verse 17 igsoon atong basahon. Galatia 5:17 ingon siya, kay ang tinguha sa lawas no kaibog supak sa tinguha sa espiritu. No kanatong lawas igsoon mo ning lawas nga gusto gyud og kana mga laway, gusto gyud og mga kailibgon, gusto gyud og mga lulinghayaw, mo ning mga butang nga igsoon. Gusto gyud makaon sa sobra. Ang katinguha sa espiritu supak sa lawas no kaibog. Nagsupaki kini duha ko sa dili kamo magkabuhat sa buong unta ninyong buhaton. So dahil constant nga panag-away sulod sa imo ang at lumula ni pakig-away. Buti pa sa buong na pildi na, surrender na. So as long as na conflict ison, as long as mag-read ka, nagsala ka, nag-uol ka ison, gusto ka mga sorry. Buti pa sa buong buhi ka ison. Naigrasya si dili ka sumbi. Nang grasya sa Ginoo, nang kaluwasan sa imong kinabuhi galang igsoon. Buti pa sabot ang Holy Spirit na sa imong kasing-kasing. So, number 9 igsoon, your love is conditional. As observing, kung imong pagigugma gani, conditional like-in, na unsay benepisyo nako, unsay makuha na. Kung nana gani imong kasing-kasing, dili na tidon na nagugma igsoon. O gunay self-serving imong kaugalingon imong thoughts is self-serving. Ano ba ito? Kasi buti pa sabot na nakasur ka na ito. Igugmaon lang imo ang sayo kayo ang dali igugmaon kato maka-vibes nimo kato dali ra kay nimo dali ra kay nimo masakyan ang iyang gusto mo na imong igugmaon usahay. No? Wala kay pagugma gato sa gawas no, wala kay pagugma gato mga wala pa kailas Ginoo. Brad Busyenta, Sister Busyenta, tayo na, kamura na. If you don't have love igsoon for people outside igsoon, wala kailas Ginoo, then you don't have love at all igsoon. Ang love ni Lord igsoon is a radical, selfless love igsoon. Radical, buti pasabot igsoon. Di ka na gusto nga kana lang siya magpabilin igsoon. Kana ito, siyara. Nandito buti pasabot, hindi siya gusto nga di siya ma-share. Yung mga pulong sa Ginoo igsoon, John 13:35 igsoon, if you love one for another, you will prove the word that you are my disciples. Ingon siya dito nga, ang imong kung nadulong mo yung pag-igugma sa usa nagpamatuod kini nga kamo ako mga disipulo. Ang imo din love ug compassion, ang imong pag-igugma, ang imong pagpakabana nga to sa imong kauban, buti pasabot igsoon, tinunan ka sa Ginoo. Wa kay pakisauban, buti pasabot, adi ka tinunan. Isa kay natuon mo. In Matthew chapter 5 verse 46 igsoon, miingon sa pinto na kung imo na punong gihugma ngadto lang mga tao di ugma sab sa imo ha, unsa may imong makuha na lang nga reward? Ano to basahon igsoon no? Verse nganong nagpaabot man kamo nga ganti o ganti gikan sa Dios kung ang inyong gihugma mao lamang kadtong mga tao nga nahigugma kaninyo. Dili pa bisan kani ang mga gobernador sa buwis sa buhat man niya na. Buti pasabot igsoon, ang atong pahigugma dili din adto mga tao igsoon nga kakit-akit, lababon, nubuutan, dapat katong na mga tao igsoon na grabe kayo nga sa pagiro, mga tao igsoon na di kay istorya sa imo pag makita nimo, maduggan nimo sa ilaha igsoon, kung kaganin nyo about sa ila, ang ila din istorya din sa imo mga kayo, nagilibak ka buka ito ba? No? Nagitabihan ka dito ba? Gitabi ka nila. No? Martis Mayo. Makaigugma baka sila ng mga tawanan. Basi mukuha kang bato ba? May lang pala ito. Laupan. Nasa mo rin mo kasing-kasing igalang igsoon, pero ngayon sa Ginoo kung napito kay Kwan. Imog yung Lord.
Nung ingon si Lord, sa diyan na siya ginugsak igsoon, sa diyan siya gilansang sa cross, ingon sa Lord, ingon sa Amahan. Kanang wala sila kabalo, sila gibuhat. The same way igsoon that our love should be to the people, not only nga kanang close ato sa to kasing-kasing, natay benepisyo, natay mabuhat ng maayo, natay makuha nga mga benepisyo sa ila. Kung dili nato mga tao, mabisan nga ni igsoon nga, permit lang na panglibak sa imo ha, permit lang na pangdaot sa imo ha, permit lang na patawag sa imo sa barangay. Gumana ang tawanan. Naman, sudanay. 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 Sa ingon pa na ko, muna gingon bitaw sa ito, ikaduha, bitaw itong last, bitaw na ito. Atong last na ito, nga, wali last time. Nga kung di ka mawala sa imong kaugalingon, dili mo mabuhat ang mga butang igsoon. Nga, dili ka mo mabuhat. Kung ikaw lang, di ka kayo pa na matawa na. Kung may mula mo, ikaw lang igsoon, pati yung kalima. Pero kay dili naman ikaw ang kinabuhi, si Kristo naman, pakayin mo kanya ng mga butang na. Amen. Ayaw i-pray sa mga gugalingon, Lord. Tagay ko kasing-kasing. Ano ba ito? Usbo na sa ginawa mo kasing-kasing. Tagay ko kasing-kasing ginawa. May gumpa ko ng mga tao. Siguro panglibak sa kuha. Kasi pangimaraot sa kuha. Pirmiga, kapatawag sa kuha. Bisa ko ako dibuhat. Pangayo as ginawa igsoon. Amen. Ikapulo igsoon, you are spiritual complacent. Kasi complacent igsoon. Kanabang chill lang ba? Chill. No, wala lang. Okay lang yung kayo sa kami ito. Una, bitaw, grabe kayo mo ng prayer sa una. Niya karon, sa una, grabe sa una. Karon, basta lagi karon, sa una, basta sa una. No? Kung imong i-rejoice sa mga butang sa una igsoon, mas labaw, dapat imo i-rejoice sa mga butang ibuhat sa Ginoo karon. Amen. Amen. Ayaw ka tigaw at mga butang sa una, nilabay na to. Yes, malipay ka sa una, ipanalinginan ka sa Ginoo. Pero dapat ikalipay mo imong gibuhat karon igsoon. Because our life igsoon is kanang dynamic man eh. Ang salvation igsoon dili man kanang dynamic ni sa igsoon. So dynamic mo ti pasabot working igsoon dili sa tong kinabuhi. Ingon ang 2 Peter chapter 1 verse 10 igsoon. Busa, mga igsoon, paningkamuti gayon nga mapamatud ang ninyo ang inyong pagkatinawag o pagkapinili sa Diyos. Kaya kung buhaton ninyo pinili, kayo kamo mapukan. Subuti pa subuti galang igsoon, nga dili man sa buti pa subuti nga. Kung kanap ito, kada adlaw di dapat na itong ginatry igsoon ang ato ang natay victory dili. Kung sa trabaho gani, pahitaan ka o kanang siya accomplishment sa imo ang amo, kandili mo gani. Pilay mo sales karon, pilay ni mo ang nakuha na baligya. Dili mo kami mo dito, ay atong nagi si Mana. Sir, boss amo, nakabaligya ako. 200 kasako. Oh, very good. Pero atong mo itong nagi si Mana. How about now? Basta itong nagi si Mana, 200 kasako kayo. Karon, I don't know what you exam, but the logic it is exam. Ginawa na ito bitaw, dili bitaw tamang. Kung natagyan mo nabuhat si Lord sa imong kinabuhi, no, every day ka na exam. Nagyo tayo, ang placement nagyo tayo daily walk sa Ginoo. Kadaugan exam, natay kadaugan. Kasi kadaugan ni mo brad. Ganina brad, grabe. Hindi na mo maayo, nakabalibad dyan mo, first time in history. Kadaugan na, grabe kayo na. Ganina brad, naka 5 brad.
Sabi ko, kadaog. Ako ito kadaugan. Hindi. Kahapon, kadaog na po. Kadaugan. Ano bang dili ba? Kadaugan pa na isong dili na kadaugan nito nga. Kanang binag-binag ko nga kadaugan. No? Example lang, bulutag sa iyo, Ikson. Tubag kasi mga anak. No, yung mga kwan. Lamian yung kitang puso. Paano tato, no? Nakrown tal 5 fingers sa pataas na. Nakapugong, mas umuling mo, istoryanan na po. Kadaog ka na. Amen. Ako pa sa tuwa, kadaog ka, dinagko magod. No? Kanang ginagmay, kadaog ka na isoon. No, walang, ayaw pagkumpiyansa, ayaw pagkumplase. Kaya atlaw, kadaog ka na isoon. Kanina, naka-prayer ko, kung gamay rotod ko, pagmata na ko kay ko, Lord, salamat din o. Ipamata ko rin mo. Kadaog ka na isoon. Amen. Amen. Kanina, lamig kayo no? Pamalikas o pis. Ingkag, ay, pistolan ko ba? Kadaogan. Kadaogan. Peace be with you. Pistolan ko ba? Peace be with you. Kadaogan na iksoon. Kung nag-ingon dira, ayaw pag i-celebrate ginag na yung kadaogan. Kita mo ito kadaogan, kato sa unang ko, grabe, may prayer ito, bra. Grabe, ilang ba ito? Ako sin uno, kung ano, nasa mo gaabot. Grabe nito, hila ko sa Ginoo. Ano sa ito ba? 20 na katuwing nilabay. Kaya karoon na sa man. Basta ka to, grabe kayo. Ako pa yung ligiran, ako pa palit ako. Luha. Years ago naman ito isoon, kung saan man ang karoon. Brad, kanina, bitaw Brad. Hallelujah. Nag-message ako, nakamata ko, nag-message sa phone. Walang giuna o lantaw, Brad, giuna ko na ko ask kong Bible. Kadaugan. Amen. No, ang gagawa ko na ko akong cellphone, Brad, naman itong message, pero giuna na akong tuklong ang Bible. Kadaugan. Hallelujah. Kapag igsoon natin tayo kadaugan everyday. Muna ginagmay. Naray mo kung kaingon sa kadaugan. Ano bitaw may ingon bitaw tayo? Kung may imong kadaugan, igsoon, i-share. Wala ka siguro. Sa ito, ayun po, karoon si Manahagin, sino yung pastor. Grabe. Naayog ka. Ayaw ko kita zero. Naayog ka, igsoon. Wala i-recognize. Wala ka yung mga recognize ng daugan. Amen. Number 11, Exxon. The thought of Jesus returning annoys and frightens you. Nagpamingon nga, balik ang Ginoo, Brad. Di kayong balik. Murang katulungan, katusi. Patangin lang. Kung mo di daw balik ang Ginoo. Kaya ito mga tao itong dili kinaan balik ang Ginoo. Or dili, ano ito wala, enjoy yung anticipation mo balik ang Ginoo. It is because igsoon dili siya imong Ginoo. Anong di ka excited mo ulit imong papa? Or na masilingan mo ulit igsoon, di ka excited ba ka? No, kato siguro anak sa masilingan, may excited kay iyang itong papa. Ano di ka ma-excited igsoon because di na yung papa, dili na yung papa. Dili man na, wala man kay connection na. Pero kung mabalik ang Ginoo igsoon, dapat magkalipay kay igsoon. Kung mabalik man gani, o dili sa imo hanga lifetime, o di pasabot, mamatay na ka, wapan ibalik ang Ginoo, ay mas maayo, mamatay kay igsoon kauban ng Ginoo. Masikyo na yung mo kaluwasan. May nag-ingon ni Pablo ba, to be in this body and without this body, I am with the Lord. Amen. Isa man rin excited igsoon balik ang Ginoo. Isa po rin na malaka kaya hindi mga igsoon o pakailas Ginoo. Amen.
nanay, so nabito tayo anticipation, tayo excitement as well as dili ta frightened. So buti pa sa no mo ato nang ibutang po sa sound text igsoon. Madlok baka mamatay. Madlok bitaw sila nga. Madlok ang kupasok kung mga anak, bata pa, ikaw, wala tayo kuhan. Wala, ayaw madlok. Mas madlok itong imong yutangan. Tabla. Solve the problem. Ayaw madlok. Sa kamatayon. Kamatayon, igsoon sa mga tao, igsoon nga diin ka na, itong mapauli na. Ang kamatayon, igsoon ka na, kalipay na ito na. Ato na party na sa itong pagpauli sa Ginoo. Kung madlo ka mamatay, buti pa sa mundo, okay, siguro sa imong panulungan. Kinanglan na igsoon nga ingon ang pulo sa Ginoo si Ikadong Timoteo 4:8 igsoon itong basahon. Ang katong gitagana ug karon gitagana ala kanako ang ganti sa kadaugan ang purong-purong sa pagkamataron kaniadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo ang matarong ang maghukom kini dili kanako lamang kung dili sa tanan kayo nga nagpaabot sa iyang pagdayag. Buti pasabot natin crown of life igsoon. So dito sa langit brad no kanay ta corona. No, sa kulay corona, tulog ang dana. Dapat 5 ang dana. Amen. May corona. Amen. Maski isa, basta gold. Ang gold dito na, tumpangan ra. Tapuan ra steel. Para ka ng siminto na. Dito isang dili isa din dayan ang bulawan pero dito gihimo daw na kuan no katumbanan ra so ina na igsoon ayaw kadlok gini mo tapat ayaw kadlok brad balik Ginoo ready lang so kung ikaw igsoon ano mga butang atong giistoryahan pero nay duduha si kasi dapat tumayo ang ganito lugo butang igsoon nay 3 C's, betul to 3 C's of salvation. May tulong ka C's of salvation. Kung paspasan ikson. Una, may conviction. Kaya conviction, imong gi-admit nga Lord. Condition sa kinabuhi mo, wala ko kailasin mo ang ba? Wala, di ko ito. Kasagaran, matulong zero, di ko ito. Ang imong pag-admit ikson sa imong sipyag, ang imong pag-admit nga ikaw na yung mga kakulangon ikson, muna yung first step sa imong kuan sa pagtuo. Kaysa ka nang bitaw maingon nga wala, ka nang bitaw maingon bitaw. Ano bitaw ang doktor maingon nga usa may gibante nimo. Ano sakit imong dughan? Sakit imong sakit imong kuan, unsa man? Anong gusto ng doktor kabalo para na saktong diagnosis? Dapat ato i-istorya unsay kondisyon sa atong kinabuhi. Lord, inani ako life karon. Lord, grabe kayo Ginoo. Wala tayo gahong o katakos sa isun mo muluwas ng bumalingon gala isun. Dili ang imong pagka maayong tao, dili yung pagka-religyoso, dili yung pagsimba kada adlaw nga mao'y makaluwas mo isun. Yung pagtungo lang kang Ginoong Hesus. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Roma 3:23 isun. Pag tangan nakasala o nakabsan sa himaya sa Diyos, buti pasabot wala excited na to. Ako, sila, mga pastor, pare, isun, mga ministro, ito tangan nakasala, tatanan isun. Ikaduha igsoon mo itong confession no atong pagtalikod sa itong mga sala igsoon ato isugid no sa Ginoo. Ano kinala mo ito isugid? Ano magawa mo isugid? Brad, ano kinala isugid kinang sulod si mo kasing-kasing. Ingon na pulong sa Ginoo sa unang buwan igsoon o nunoy ingon dito nga kung ato isugid nga ito sa Ginoo ato mga sala ingon siya matulog anon nga mapasaylo ka na ito sa itong mga sala, magahilo ka na ito sa tanan na itong pagkamalapason. Amen. Tinalang isugid. Ang kuno na ito magsasala ta, isugid na ito, igalay isuon. Ganyan katulong, managitawag na ito, natay confidence. Kung di pasabot natin, trust isuon. Salig na ito sa itong buhay ng Diyos.
No? Atong kaluwasan igsoon pinagi lamang sa pagtuo, no? Ingon dito na soli fide. Buti pa sabot in faith alone, in Christ alone, wala nilain and so. No? So, you must place your confidence and trust not on your own goodness itself, but in the grace of God. Amen. Gracias Pino na kaluwas sa imo higalag igsoon. Ingon ang Romans 6:23 at gibasa igsoon atong gimemorya, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. So, imagine na igsoon, examine yourself. Kaya lang nato sa ligan Ginoo karon. Dili paulay ang tanan. Sa akong gingon ganina, katotong gihiban ka unsi ka bok, dili ito pag-condemn sa imo nga dili pag-check sa imo kaugalingon. So in this time, manindot tayo igsoon atong i-exalt ang Ginoo atong kaliwala. Patron lang, brother.